Hi guys, good evening. So kini akong bana nga nag-ulo. Bana upat ka letra, pero ang obligasyon dili mabasta-basta. Naningkamot og daman alang sa iyang mga anak ug asawa. Aron mahatag niya ang nindot nga kaugmaon nga sa kadugay na niyang gihandom para unta sa iyang kaugalingon. Busa kamo mga asawa, at iman na usab ang inyong kaugalingon para si pare dili mangita og laing lulambiyong. Kay ang bana inigabot sa balay, makakita sa iyang asawa nga nagkagidlay, dayon ra ba og likay-likay, kay di ay nakakita na og laing gikaangay. Sa trabahoan, giantos ang kakapoy para adunay ibalangoy, sa asawang ang baba puro pamuyboy. Yaw-yaw og taman, kay kunugi kapoy na katiman sa ilang mga anak nga makaputol ugat sa dughan. Ang bana nga mapailubon bisan sa una-una kanami nagyud utang sukmagon. Pero tungod sa RE 7016, Violence Against Women and Children, gipaagi na lang og lambing-lambing. Busa kita mga asawa, dili nato hutdon ang ilang pasensya, kay basin unya dili na nila maagwanta ang atong mga baba nga bungangera, delikado unya og maentonsista. Porbida og ni Duterte pa. Dili ta angay magsalig nga adunay balaod nga mulabat sa atoa. Kay kasagaran po ra ba, ug wa tay kwarta, wa sa tay tsansa. Mao maniguro na lang kita nga masafety ta, sugda nato ang pagpractice ang kaugalingong pagdepensa. Ipaagi na lang nato ni og pasiaw, pero ang tinuod daghan gyud in town ang mga asawa nga nagbawawaw. Tungod sa mga bana nga sobra kabulyagon, dili pa mulihok ug dili uyogon. Kabalo na mo sa uyogon guys. Pwera lang sad sa maayo, pero kasagaran tungod sa bisyo ang mga anak ug asawa tawon ang maperwisyo. Kini akong istorya, wa ko'y gidapigan mabana man o maasawa. Ginahanglan matag usa, kabalota mo disiplina, kay ang kaminyoon dili kini duwa-duwa lang nga atong sayon-sayonon. Murag serious ta daring dapita para usab kita mahigmata sa kamatauran ug unsa kalisod ang atong gisudlan. Sumala sa atong title nga nag-uluhan, bana. Mao nga ikaw bana, ikaw man gyud ang ulo sa pamilya. Tarunga og dala ang imong mga anak, ilabi na ang imong asawa. Kay oras nga magkasakit ka, sila ra ang moatingnan sa imuha. Ayaw padala sa mga babae, mga gagmay ug ilay. Wa ko'y labot nga kusog muso sa pinday sa imuha ug nahinay-hinay ug buot sa imong bulsa nga ang kwarta perterang dotaya ug aduna pay tag-iya nga mao ang imong asawa. Yambii ka ng mga babae sa imong ngabil kung sila magpakita sa ilang pangil para mo sangkil-sangkil sa imong pangkil.
Ay kanang style alams na bisan piyongan pa. O diba daghang nakarelate ato guys. Bye.